Ayusa paksit kita gana mga singkawong do kabuk manok sa Pearl Fresh Chicken, di matabas-tabas, purting pag-ayusa sa inasal, ato ading paghiran ang lawas ug sili. Grabing pagkalami lampurnas na pud ang bahaw ni sa mga singkawong, wa na daghang pusundayag. Di napunta, sugdan na nato, porting pagkayo sa karuan lawa, kay may chat sa tuwa ang Pearl Fresh Chicken, na kuno sila ihatag sa tuwa nga tukbunonon, paksit, tingkag ang dunggan sa mga singkawong largo, matik ato din ang atuon sa lungsod, di na ta magproblema sa tong tukbunonon, kato tong habhabon pagayo, sakto kayo kay pag-open na to sa tuwang messenger, may pop-up dahil lahang chat, nga pahapiton ta silang tindahan, may tingkag largo ang pabawnan sa mga singkawong, porting pagkaayusa, ato din ang gihapit diri matik, grabe, pag-abot na to, inandaman naman ta largo, porting pagkaayusa, dagkuwag ngisi sa mga singkawong, ug ato lang pud i-share sa inyo di po di matabas-tabas din tindahan kay ug mangita mog barato nga manok, porting ang pagdali dumdumon ani nila, naara ni sila sa crossing Tabuilan, at bang sa Maylura. Mira kayo. Sponsor. Tagantag tukbonon. Tagantag tukbonon ri Masdaw. Salbar, burot ang mga pabawnan sa mga singkawong aning do kabuk manok. O gusto po mo-order og mga manok, away problema, i-PM lang nimo siya. Si Juday Yudiko kumahig, kanilang siya imuhang kontakon, ug unsa imuhang orderon. Na dayon na, o gusto po kag parting lawas sa mga manok, away problema, naapo na sila diri bisag unsa imuhang pangitaon. Balhibo ra gyud sa manok ang wa nila diri ganahan kamutanaw sila ang mga presyo, o di matabas-tabas, suwak ra kayo na sa bulsa, porting pagkaayusa, pag human na kuha sa tong matukob, balik na ta sa tong lungga, pikhan na ta ni ato ang tukbononon, ato usa na pikhan di og marinit, simple ra ni ato ang gigamit para marinit, kanirang oyster mix, patis, ug kaning abo-abo, nya magic lami, daog na, pagkahuman ato rin ang kusukusoon, adisa ni mayuno-yano atong inasal, ato na siyang injikan para pangpakusgan, bitaw joke ra, mao gini ang teknik para mununot yun ang lasa sa kaunuran, kabantay ka ng lechon sa uban, juicy kay ilahang unod sa manok, ingon ani na ilahang buhaton, para mo juicy ang unod sa ilahang mga manok, ug ato ang i-shoutout day ang tindira ug tindiro sa Pearl Fresh Chicken, purting mga siawa, sila si Julian Branzuela, Nestor Kumahig, ug si Juday Yudiko Kumahig. Og open din ni mga singkawong ang Pearl Fresh Chicken Lunes hangtod Domingo. Pero malunes hapdi ra jud kuno na sila mga singkawong. Pero kasagaran ra pud nato ang Sabado man og Domingo ting tukob pagayo. Naara na sila pirme. Ato ra nagipangtuhog sa kawayan ng duha ka buklargo. Pagkahuman hiktan, para di makabuhi ba. Pagkahuman ato na nang itak-ang dayon unsa pailangayan, mo nagdugay ta makatukob man ida. Ato na ipaubos-ubosan ato ang silanan. Di ra matik porting pagkayusa. Ato day ng paghiran dag sauce nga naay sili. Ato man na siyang i-hot and spicy. Dali ra kani siya lutoon. Di na pareha sa manok Bisaya nga porting guwanga. Ug after sa usa ka oras na tong tinuktoyok, di ra nagsugod na og puwa-puwa. Di matabas-tabas og pormada. Grabing pagkaayusa. Ato sa nang paghiran dag mga sili iyahang lawas para mas mahang pagyud pag-ayo. Tan-awa ra gud na iyahang panit mura sa doktroba, mura grabe yung pagkalamiya sa tong tinukbanay ni ron, ato ang dulitan pagayo, di matabas-tabas. Smile ang tuyok. Atubas kamera. Atubas kamera. Matik, pilar ma istorya, ato na nang birahan sa paghaon, dayon ato na nang iplastar sa tong hukaran. Panay daghang pasundayag, tukbod sa tarik. Abab! Daghang salamat, Pearl Fresh Chicken. Tukbonon. Abab. Manok. Selamat. Ang nasigaw. Uy, kuan ni Sintino. Okay, napapabusog. Tama mas daw. Sabi. Kaya. Wala mas daw. Ang ginampanit ang sa unod lang. Mulan. Kano no. Ini, tara ko na. Abab. Okay, gisan. Tara. Salamat. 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 Di ni sana digin kicap ay. Ala, adera. Nasal ba? Kanon eh. Anday. Mana na, look? Mana ba lang? Ano mo sindaw? Salamat kay Pearl Fresh Chicken. Hap-hap na masingkaw. Sabi. Sampai kayo yung pangkasa. Nabaw pa. Nabaw pa sunod. O ganahan mo masingkaw o kanang affordable ra kayo nga mga part of body sa mga manok kay nara sa Pearl Fresh Chicken. Napis ng manok. Para kayo at para sila sa kwan. Maylura. Maylura. Nara sa esquina kwan Tabuilan. Natural. Suloy ba? Papa, ay papa. Wala na loud na.
Gusto ba kasinggaw nga dali ra ka makadaog? Aw, ari na ka diri magduwa sa epoch game. Igo ra ka magtuplok-tuplok mga singgaw, porti ra pagkadali tudloan ta mo ug unsaon pagduwa, anaw na rin siya. Pagkahuman ninyo register mga singgaw, aw daghan kay kapilian diri nga duwa, di ka maburing mga singgaw. So atong paborito diri kaning mines kay porti ra pagkadali mga singgaw. Igo ra ka magtuplok-tuplok, way daghang kuskus balungos. Pag abot niyo diri mga singgaw, i-click ninyo unang mines ug pila inyo gusto nga pila ka bomba. So ato upat para ma-times to atong daog. So pusta na ta, Jace ato Jace. So start. Sa duha, tulo. Pat matik mga singgaw ang atong Jace nahimong 20. Withdraw. Porti ra pagkadali ang mga singgaw. So start ta balik. Pattern niyo po mga singgaw. Sa duha, tulo. Pat okay, matik mga singgaw daog na sad ang atong Jace nahimo sang 20. Di ba? Porti ra pagkadali ang mga singgaw. Inani ra kadali doon ang epoch game mga singgaw. Igo ra ka magtuplok-tuplok. Unsa pa mong gidugayan? I-click na ang link diya sa comment section. Ug bawal sa mga bata, katurang na sobra-sobra. Pwede kay kani.